Mga Christmas decorations nga ginama sa indigenous material sama sa mga parol nga mugna sa pakpak sa mais ug abaka ang gibida daplin sa karsada sa lungsod sa Sogod sa amihanang bahin sa probinsya sa Subo. Ato kining adtuon pinaagi ni ining report. Sa daplin sa karsada sa Barangay Liki, lungsod sa Sugod, naglinya kini mga gagmayng tindahan diin nakadisplay ang mablukong dayan-dayan sa Pasko. Lakip niini ang mga parol nga ginama sa pakpak sa mais nga mao'y ilang giputos sa kawayan nga gipormang bituon. Samtang adunay usa ka parol nga ginama usab sa abaka nga giputol sa bagon nga mao'y magsilbing base sa giporma nilang bituon. Ang presyo mag-agad lang sa gidakon, adunay 100 pesos, aduna say 400 pesos. Mamahimo pang mahangyo. Aduna usay Christmas tree nga mugna sa baka ug tanom nga lampakanay. 1,300 pesos ang presyo, hinuon mag-agad gihapon sa gidakon. Mato ni Flor Pilapil nga isip mag-uuma ilang gigamit ang ilang mga produkto sa paggama ug dayan-dayan sa Pasko aron usab kini mapuslan. Ang inani among buhaton nga panginabuhian sa namo. Okay, pila na katuig ninyo panginabuhi? Dugay-dugay na sir mga 2013. Mao kini ang nahimong panginabuhian sa mga mulupyo diin kung mahuman na ang Pasko aduna usab sila'y produkto nga mugna gihapon sa abaka, uway, lampakanay ug uban pa. Sama sa lampshades, basket, furniture ug ubang mga gamit sa balay. Naghatag kini og panginabuhian sa mga tao ug mas mukusog nining panahon sa Pasko. Kada inaaron mo gini mong buhat. So, kung walay Pasko, Manguman na pod. O gagmay lang basta na lang joy gamay. Kay og di nagkuon wa man. bulungtad ba niya yung like yung mga Christmas tree, yung mga paroli na ni bulungtad ba na? Oo, mukuan sad sir. Kauban si Godfrey Relien, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.